guys, nadami karon sa Tafels Cafe. Nakisakay ra kog motor sa akong amigo kay kung mag-auto, magbikil mo dito. Labi na dito pa sulod do. Rough road man siya, so ang mga gagmay nga sakyan na lisod. So kung mga 4x4 or mga pick up or truck, pwede ra makasold diri. Motor pwede ra. Backline na lang ko, naka-helmet pagid ko. First time ko nag-vlog nga naka-motor ko. Niangkas ra ko. Mga papi. Welcome to Tafels Cafe. Nadimi karon sa Tafels Cafe guys. Dire rin located sa Barangay Indag, Cagayan de Oro City. So kung namoy time visit lang mo dire. Wow. Tafels Cafe. Kapaw na live frame. Oh, ano po ding orange oh. Ato ning daliw og Zoroy kay medyo gaulan na. Oh, tapos. Oh, pwede. Oh. May mga bangko dito. 5, 6 1, 2, 3, 4, 5 Dayon ta programa. Di pang ligid dito sa buso. Ato sa taubos na. Balik lang ko. Danilo dito. Bugay mo les nga sa ilong dire. Sige na, okay na. Asli mo pa, no? Souvenirs. Tafels Cafe, Mountain View. Wow, taubos. Anak tadi niya.
Abi na og nay kabayo ba. Kani man dayo. Wow. Ano yung gang ano? Kabayo. Tafel's Cafe. Welcome to Tafel's Cafe. If namoy time visit lang mo dire. Yung indah guys. Toys for the kids. Ito. Swing. Ito guys. Oh. Pwede dito sa ubos oh. Children under age 10 must be attended. Right, sulod ta. Oops. Kailangan ang mga 10 years old below ng mga kids yung bantay. Yung lag kuhaan to dyan rin. Pwede rin mo magkape rin. No jumping from the dock. Wala po siguro ni nahuman rin. Merry Christmas. Ay, huwag pinaskuhan Santa be. Okay. Ara guys, closer look. A closer look sa Amaya. Ooh. Good looking kayo. Oh. Oh. Damn. Tara guys. Kira kaya. Abog kayo. Tafel's Cafe. Ilang kayo siya maklaro kay medyo ngit-ngit yung apart. Sa atin natin. Katadre sila yung babaw. Pako.
Picture pa ko, Mer. Picture na pa ko. Art guys, sumanami og suroy diri sa Taffels Cafe and pauli nami. Gusto di ko magpasalamat ni Ma'am. Iyaming libre karon sa among pag-tour diri. Gilibre mi niya sa snacks og sa entrance fee namo. So pag ganina mo diri, free. Salamat sa imo Ma'am, Ma'am Tata. Guys, kung namoy time, visit mo diri sa Taffels Cafe, Barangay Indahag, Cagayan de Oro City. So that's it ani nga video guys. So if ganahan mo yung ani klase nga video, please like and subscribe to my channel. Peace. Bye bye.